Ako si Jennifer Putot, buyer ko ni Sir Carl Go nga siya mo ay supplier na ko sa Albaysan. Naabot ko diri sir sa igo nga rason ang pagki-communicate nimo kay 4 days na kagikan pag hatag sa kwarta wala nagi communication. 20% of the whole barge igog gyud 500,000 plus in town. At itandong nako istorya ug unsa nay nahitabo. Sa karon na apo ko'y buyer usa na nagkantidad pod nga dulan pod sa I think 40,000, 38 something ug unsa na po'y nahitabo diha sa imong BPI account. Kwarta ni nga in town sakit-sakit pod palandungon. Ako dai si Helen, manawagan ko ni Carl Bryant Mercado Go nga kung asa man ka karon sir, palihog in town i-cater ang akong text or ang akong mga tawag nimo kay nabalaka na kaayo ang tag-iya sa kwarta nga which is siya ang buyer sa Albaysan nga akong gikuyogan didto sa Mactan Wharf ni adtong January 21. Unya nagsigi kog balik-balik sa employer nga makuha na unta ang kwarta, maingon sila nako nga i-refund. Din ang nahitabo pagka January 28 afternoon, pag-follow up nako didto, i-credit na sa imong account ang 39,000 nga mao nay bayad namo sa Albaysan. So sukad atong 28 nga na-credit sa imong account, then naingon ka nga magkita ta sa National Bookstore. So around 9 PM naa na jud ko didto, naabot na jud ko didto, pero wala man jud ka ni sipot sa ato ang sabot. So niuli na lang ko, and then sukad ato nga time nagtawag ko nimo, nag-text ko nimo, nangumusta lang ko sa status sa kwarta kay ingon man ka nga dili ma-withdraw ang kwarta nga naa sa imong BPI account. Di nimo siya mahilabtan, tapos niingon ka nga mo bounce back, mo balik ngadto sa employer. So sukad ato wala naman kay follow up since January 28 evening last na to nga transaction communication. Unya karon is February 3 na. So wala sad kay feedback sa among kuan sa text or sa ako ang tawag. So manghinaot lang unta ko nga mo reply na kanamo kay kanang kwartaha dili intaw na pinunit sa mga tao, hinaguan na. So palihog lang ko intaw og feedback, mao na nawagan minimo diri.